ngayong bulan sa Agosto, no? Uno, adlong Sabado 2026. Okay, maghiwa taog kalabasa. Mao ni atong sudan rong maong adlaw nga tinagbuan sa bulan. Welcome August 1. Okay, anta malampuson taning bulana, no? Naway mga kakulian nga mahidangat sa ato ang pamilya. Unta maluyang Ginoo magisunan o sunod bulan, Mary's birthday, sa Kasilak piyesta sa among dinhi sa among dapit magisunan. Okay, yun ana ra mahiwa tag kalabasa o batong mga igsunan mo itong himuong sudan karon. Okay, simple lang nga sudan basta na right kapare sa ato ang kano, no? Sa atong luto. Okay, na ra ngayong adlaw nga ito na tanan, no? Daghang salamat yung pagsunod niya akong vlog usbon ko o way sawa ninyong pagtanaw nining maong reels na ko may zona, no? Kasi yun nila mga content hindi mingon tag maayo kayo. Salamat lang ninyo sa inyong pagsunod o pagtanaw, pagrespeto mga isunan naisip amigo katupong di amigo dahil salamat po sa di amigo ani tanaw yun mo. Okay na ayun na maaksi ni adobo lang na ako na mag-isuna, no? Butang itong tuyo, butang itong paminta, o kaya na asin, no? Kaya may tuyo, gisa lang niya. Daog na pa na ako mag-isuna, no? Maghimo, tungaon ako na, magkuha ko na ako, dayon ibili na ako nilang uban, kaya ako na po nilang mong lumpia na ilang masudan. May angay lang ni aning panahon na ring adlaw Sabado tinagbuan sa Agosto, no? Okay, nang low pressure mga purong panahon adlaw, no? Timingan ko lang nabrihan sa bulan. Ya dunay low pressure nga ingabot sa ato ang bulan sa Agosto. Inay primerong adlaw nanira ang atong nahitabo, no? Watay maayong sudan. Kaya ang dagat dili maduulan kay paus ba, kihunas unta magigsuan pero di maduulan kay hangin manggod na hangin lain ang dagat magabawd-bawd gamay wala gitawag paus may nga na mo diri ambot na singalan nyo sa inyo di ta kapanginhas magigsuan, no? Ana ra maglumpia na lang ta. Okay, yan na ra lumpia, yan na paghimo lumpia nga pinobre ba dili karne magisunan napatay karne at butang ani pero lang may baligya pero wala tay kapalit ba. Ito mayo po ni sa mga benepisyo kung lawas ito ani o ngani atong sudan lumpia nga guotan gulay ba kay kontra sa karne nga pagka lumpia kay murag makaingon tag maka-trigger sa atong mga sakit. Okay, nana lang magsuna, no? Gaputos ta ayon ra nimo. Okay, ana lang magsuna ito mo man pituhon na to na ron di mdugay ayun haon, no? Kaon na magsuna, no? Ako ang kuhan ko kakuha kay daan ila na po ni sa akong mga kauban. Nana raw atong gigamit nga mantika kini ra pong kuhan prito o ang brand niya ang ngalan prito, no? Kanang vegetable oil, no? Yan na igor duha ka sachet igor na nila mayroon po na ako ang kung giluto kay para nila ba kamahaw. Okay, so dagko nga pagkahimo nagyo na, no? Dagko na to karang duigo ko ba o gagmay yun ang alang ang kibon. Wala to na wala ayan nara mamaor ta
diri sa ato ang dapit ug wa tay sudan na daghan man ato mailingi-ilingian di sa ato ang kasilinganan di po ta sa mga kasilingan ato ba silinganan nato di ato sa ubang silingan ngayon maabot makuanta magdugukdan tag sundang okay lami kayo na okay kalami salamat bye.